do amo na gid man ni ang ginahulat at tanan di ba? Yes, no? Muna malanggid ning ato na ginaaspirahan na Kaya nagstorya mo ko sa doktor ko by 2 weeks siguro pwede. Kasi may Updan ta ka. maintenance man ko. Maintenance ko sa Purisata. kagkabalo ka partner basta kaagi ka bala COVID. Sa una gambal pa ko to nga, bida lagaw tay, ano ginang COVID o COVID mo lang ni. Pero kumagyan mo kag daw hindi nami nga sitwasyon. Sus galain man paminsar tay. Amo na nga daw gapamugong ka man kaysa na hindi lang bla kay tinagyan eh. Eh mo to ya pilagid ka remdesivir ang na dapat sa imo. 11. Udsi? O kaya nga Kung akon, iba niya tag-anom lang yan gani. amo gani, oo, may iba niya, 6 days, gwa na, ako niya, partner. Kinubos kitang 11 dose akon, kay, ang lain to ya, partner, sang akon. Do isog-isog ito gurong Oo, guro, kay, partner. mas ang lain sang akon to, partner, kay, nagilanat ko, amo mo lang to ilanat, wala ko tanto ubo, kung ubo ko malap, pero traidor gidili kayo. Kay pagkuha sa akon CT scan, ara na saya ga ample mas kuya why ko ginaubo Sa lungs pugat mo. tuga matamat na tabon sa akon lang sti kun wala ko to yang na CT scan definitely tapak ikos pneumonia sa tutan. Grabe no. Yes, dakpo to gid, Once ka may ara ng virus sa lawas mo, that's why ang tanan vlog na-encourage ta ni labi na gid sa mga LGU da sigon man ang roll out da. Correct. Kay iniya pa ni ka DOH, that's why may protocol kita, may mga A1, A2, A3, A4. Yes. Now ari na kita subong sa A2, A3. A3, And then by next week nabasahan ko kay ina ano ining A4 amo ni mga Frontliners. ang A1 frontliners. Frontline. Ang A2 it's ano na daw Senior. Tong E4 ano gani ang A3 is senior citizen. ang E4 is Ang A4 amo ning mga factory workers na Okay, tanan na Labor ta. na. ho. Oh, so amo na ang kilalan. Ang A2 may comorbidities na nga ano da. So Adults with comorbidities. kamusta ang matsyag nyo nga duha? Ako So, niya okay by man scoop niya, daw, imo- why man? Daw ay makuna batyagan, daw hindi magani sakit. No? So wala gid daw okay man lang no. I'm gina-encourage sa gid ang tanan nga magpabakuna gid no. Ti siyempre ako no obligar gid ko dayon sa nga bilang adult with comorbidities nga kag kabay pa no sa amon banwa damo pa dapat mapabakuna gid no. Dunga na sila ang comorbidities kag inang senior citizen. Yes ho. So pwede na. By scoop pwede na ho. Ano na belongs na may mga maintenance kada sa Ati ho, kay part pariyo ka na. man ta, sweet basta sweet. Morbidity ka na. Sweet man ta mo. No? Tamaan ka sweet partner. Oo, ti very sweet man ta. So, ti amo na. Pero ti duway makumay na batyaga na, no, nami man Ate, okay man. Nami man, tagkakabay pa sa damo pa masunod man nga mapabakuna pagid. No? Ilan Kay- lang tagid na. So, Yes, let's go. inisya nga amo ni ang ginahatag sa aton nga vaccine halin sa DOH. Correct. And Kagang then, vaccine partner sa totoo lang gid. Dugin tuyo mo lang ko. Do ko na isang tulog ko pagagabi. amo na kalabanan na batyaga. Kuha po siling nga daw sakit, na balgani nga daw mamuypoy gid. Wala. Daw masakit pa gani partner ang last month na natunok ko kalansang na nagpa-vaccine ko anti-tetanus. To sakit pang anti-tetanus mo. Totoo man. Okay. Ang bakuna ho. Hindi sila magkahadlok sa tanan nga pamati, no? I'm sure ang iba na din na vaccine naman. Oh. Pero gid hindi gid kamo magkahadlok kay amo ning solusyon sang madula ning COVID-19 nga cases diri. So kung prasina na vaccine ka kundi may ara ka na nga kaisog na nga. At least Ay, daw hindi ka imo maghapon. self-confidence. At least hindi ka magsiling hindi ka na mag-wear face mask o face shield. Dara gyapon ang aton nga pag-andam dira. Pero hindi ka na matamaan. Ang first dose mo kilalan pila na ka weeks Ang like sang sa Sinovac, ang imo first dose, I think dapat ang imo nga second dose should fall a minimum of 27 to 30 Yes. days maximum. Do amo na Yes, siyang imo amo na second siya, dose dapat. Pareho man lang ta board member Andrew sa Inuvac. But anyway, nang nami maning no nga ginatalakay naton subong kay sa amon banwa no obserbaran ko do damo pag ginadlok. Di ka bay tani sa mga kasimanwa ko dira, hindi ka mo magkahadlok kay hindi magini kod amo ning kilanglano naton tanan no nga mapa iban galing kay ti nila mag-ako pero kay man hadlok sa dagom.
Dago. Oo, hindi O, kay mayara nadlok ko sa na baksin. sa opisina. Oo. Yak isog yun. May Ay, pagkitsindi. soling. Dagong di ba? Papa-injection dyan. Dyan ba? Pwede, sir. Buwas lang ko. Di, pero Vice Gov, no? Mayo man ni kayari ta sa radyo, kag babatian ta sa Yes. blog, no? Oh. Balo kag kadlaw gigo. Kay may isa ta ka empleyado. Siling ko mapabaksin ko, pabaksinan tamang ka. Kaya hindi lang ko, boss. Siling ko nga hindi ka. Kay proteksyon na si mo. Siya kay kung mapabaksin ko, hindi ko kapuli sa balay ko. Siling ko dali lang gid. Niya kaya mo nang hambal na mga istorya. Kaya siling ko, Vice Gov, kung magpati lang rin sa tanan ng istorya. Balo ka may ara, ya ginapatalang gid kita yabla. Amugin. Siling ko, insindyon mo na kung mabaksin ka, Amo na dogin gulong. parihos lang, naging pagpuli mo sa imo panimalay, gin proteksyonan mo imo pamilya. Gusto na. Maskin wala pa sa nabaksinan, kay ikaw nga to sagwa, wala ka Eksakto na. masado sang dalon sa imo panimalay. Amo na siya. Kaya mo na siling ko tani bala, kita diya sa Bilog ni Negros. Realidad, ang makabulong sinis vaccine. Yes. Amugin. So, tani, hindi talagang pag i-discarrel bala ang paminsaron sang ato ng mga kauturan. Oh. Hindi tani sila, kung may ganas sila magbabaksin, hindi ta sila bala pagaan sang sala nga mga informasyon. Informasyon ang pagpamahog. Kaya Abi. kuya, gapati kuya, nga ini ang pagbabakuna, this is to save the life of the people sa sininga kalibutan. No? Yes. So, Vaccination gid importante. nga muna ni siya. Di ikaw, Mayor Makmak, dito sa DSB, sige to ya ang ano. Anong Sige schedule pa. nito? Sige pa kami. Well, pag may opisina na, basta may vaccine, may schedule. Gid kami Pero ang, ginabarangay- ang ano sina ang imong health officer galibot man na sa Ara, may mga schedules man sa kada Okay. barangays. So, buong ari pa kami sa mga... coordinate man na sa mga barangay official mo, no? Yes. In fact, ang mga BHERTs naton tanan na natapos na sila. Subong mga seniors pa kami gyapon kag Comorbidity. adults with comorbidities kag siyempre man tiga pasunod pagyapon kay do jutay pa ang amon bakuna pero ga-preparar na gid kay ginapapreparar na kami sa nagligad nga pag meeting parte sa bakuna nga ari si retired General Mel Feliciano with the governor and of course Vice Gov ato ka man to. Ti amo ni ginapreparar gid for mass vaccination. So kinahanglan may set up na Balo may ka sa layout. probinsya, population tadi is mga 2.4 2.4 million. Oh, okay. I-shoulder dira sang national agency is 70%. So ara kita sa mga 1.5, 1.6. Amo na ihatag nila diri sa aton, amo na ingabot-abot. So ang probinsya may gin-purchase man na 100,000. Astra. Pero unahon anay na sang Astra siguro nga mga supplier ang requirements sang national agency Yes. nga igahatag sa mga provinces kag sa mga LGUs. Diba? Hindi man na sila maghatag ako nag-order kita to, i-priority nila, hindi inagalian mo sila. Hindi. So maybe unahon na yung bilog nga Pilipinas ang ila nga requirements amo paghatag pag-deliver sang ginpang order sang mga LGUs. Correct. So klaro na way pagli mabalaan kung sano yung maabot ng aton nga Opo, ginorder. at least Pero now, may-ari na gasulod sa aton ginauna gid ang national agency. pero at least part na that is para a commitment na para niya. maintindihan sa tanan. Pasalamatan ta ba ng ato national government, Correct, no? definitely. Yes, Correct. oh. Kay when you say 70%, that is exactly the target number para ma-achieve ta, at least maka-achieve kita Achieve. sa aton tawag nga herd immunity. Yes. So we have to be Muna mag- thankful that our national government is willing to shoulder 70% 70%. to reach, no? Okay. The higher, the better. Kung ma-shoulder ng 70% na para sa herd immunity, kag maskin makadugang lang ta another 10 to 15% on our own, I think Negros Occidental will be Kita mo safe. na, mas Bakit maayo na, man. Oh, kay ti mas maayo nga amula nanay ang ato niya nga gin-order. Kay isang sama sobra. Oh, makaguba lang Anon vaccine. mo na. Diba? Kung sobra na karon sino i-vaccine mo da kundi gasto. Yes, Vice Gov. I agree with that, no? Namin ni siya. So, Yung strategy. gusto tong ato niya allocation. Correct. Pero hindi na yan naton Madali-dali. dali-dali nga makuha kay ginauna naton ang halin sa National. national sa coming from World Health Organization nga ginahatag sa Pilipinas. Okay, hindi klaro magamusin na. Insindi kita. Kagdason kita naman niya sa LGU, encourage ta gid
nga magdasig man ang aton nga ano kay may duration na mo. May expiration date na da. Yes, definitely, Vice Gov. Kag ginadasigon tagid, no? The faster nga malabot naton ang 70% tani, mas maayo para sa ekonomiya, mas maayo para sa tanan. Galing kiti sa akonto sa Don Salvador daw jutay pag ilang Priority, distrito. sanay lang na sila po nga hindi pa mabaksin. Inom lang sila kada adlaw ang gina-promote lang ni Carlo Nograles nga virgin coconut oil. Oo. Do kayo gini sa migo tamak mo kondom ga sang harap Ati sa ho, Congress. bigo tanan buti way bata pirdihon siguro. Wala ta pero Oo. sige masiling ko sige promote ta da pero ti ikaw gidya i-promote ta. Kay nga do kaayos ang imo nga pagserbisyo. Mayo man na Kaya kay masyara na di sa saton maybe basearin na sa imo unta man na di guest gani. Oo, Kagdason last week la Board Andrew Yes, kag Mayor Mac. Kabati ka mo sini inang mega vaccination center nga gina-propose ni Ricky Rason. yes, Vice Gov. Dito Lumayo sa Nayong Nayong Pilipino. Pilipino. area. Yes. oo. Well, ang gina-target gali nila yung i-vaccine kada adlaw mga 10,000. So ang population ta makadugang pag na sa sa mga LGUs kang Yes. hindi madabutan sang LGU makaagi lang dayab daw drive-thru nga ginatawag pattern niya ni dito sa US Yes. para dasig Manami gani Vice Gov kay ang private sector bala nga may private balatsak. sector ni Oo. ma-provide so Ang kuan magabulig man sila sa gobyerno. So initanan hindi lang ni kay siling isalig talang tanan sa gobyerno. oo, may mga initiative ni sila nga mga business personalities dira nga the more nga damo ang gina-vaccine, the more ang ekonomiya kag ang ilang Makabalik negosyo dayon. makabalik Vice Gov. dayon. Amo na Vice Gov Amo na ang ang purpose nila pero kung hindi sila magbulig sa gobyerno. Ati madugay-dugay pa ni Amo Guro na kung isalig saludo ko na talang tanan. kay Boss RR kay ti Balokas yan ang principal namon niya sa NUP. Ati maayo man kag National Unity Party. mabuot Oo, man wala, kag migway kuan, kamis na. dako nga negosyante man. Amo No? na nga daw believe ko sang iyayab lang nga line of reasoning kaalam kayo nga maayo gid nga amigo Ati pareho man sa pagbabakuna bala Vice Gov, no? Nga kung mas damo nang ginabakunahan, damo na lang ning mga nadlok pa. Mapabakuna naman lang ni matamat. Amo man na sa private sector ga kung masuguran sang isa kadako nga private sector nga mang bakuna man sila sa ila gasto. Ang iba ni private sector ni mabululig ba ni Hindi mga balo kami ara may nagtawag Oo. sa akon Mayor Mac nga ang kulang na lang niya ang vaccine. ang aktual nga bakuna. Pero sini karon ang akon nga amigo da akon makapadabot yan di sa probinsya sa Negros Occidental may volunteer niya nga mga doctors yung Ara- man mabaksin. Oo, wala problema. Sini kay hindi ni RR Rolls Royce hindi mo na tawag namon boss Rolls Royce hindi Ricky Rason namo na. Okay. Hindi ba Tumayo sir? gid no, bululigan ta Kasi kung tanan. mabatian mo man baylang kay matawag lang ko da. Oh, sige. Kung daw mag-abot ng 7 million mo nga vaccine kag maplastan ng tanan, mabulig tada. It's not only NCR Luzon Hasta man bilo kay ginlawag man pati ang diri sa Negros. At ikabay pa. So gusto nang Isaya ka general manager pa-contact man sa akon last week. At very good. gid, Bulig niya sa taho. yes. Kag kumabatian, kung pamati, kung tanawon gid siyang pumuluyo, partner, no? Kadamo naman sa ato nagbabaksin, duway man may napatay. Dani. Why man report sa Negros nga, siguro sa Negros, pila naman kalibo na baksinanta, duway na may naibaksinan Astra, may nabaksinan Sinovac. Ti do, to be honest, and God, God's love, no? Do wala man ta kabati na may na-discuss siya. Wala masyado ka. No? So, wala man may napatay. So, ano gid nga itong ginakakulbaan? No, anong... So, parang Ang mga ato bala. na gid lang maghalong lang kita. Oo, mo lang na. Amo lang gid. Pangamuyo gid Oo. Mo lang na. Oo. So, kabalo naman kita sa mga protocol ng health protocol naton. So, isa pa gid ari lang, focus lang kita sa vaccination nga kung maningwa gid nga para nga ma-vaccine gid. Correct. Oo, amo mo lang ng protection sa amo ning solusyon Yes. Ting iban ka kakulba pa mga mo na balati hindi gid kung hindi gid ka mo makakulba kay kung makakulba ka mo inang daw nagdugang na gid pero amo ni ang solusyon. Pudoga pati na ko, partner. Yeah. Yang kulba daw di sa vaccine, do sa dagom. Damo ni. Sa totoo daw, Masakit pag ani siguro ang insulin ka. Kamugani. Injection sa insulin. Kita na bla, sa vaccine mo napatay, puti.
namadlok ka, kung di ba siya sa dagom tuod Pero may niya? haraman ko kilala, no? Dira sa province. Nga pagkatapos inject daw, nagsaka-saka ang iyang BP. Nervyos na saya. Yung sa dagom, wala sakto na. Kisakto na, Brad, kayo, panamdumabla. Pag papaksin ko, may mag-asawa to gapong ko. Ang iya asawa, medyo hadlok sa dagom. Gingkwaan, BP. Oh. So, pagkuwas ang BP, 160/100 ayon. Bahaw. Which means, hadlok, giga-admit nga daan, Hadlok sa dagat. nga nadlok sa dagom. Ti damo sina, amo na iyang masakit. Kaya Hindi siya, si partner, vaccine. ang bana, sa ginilpyo sa asawa, guro do concern, pagpakuha ng sinto-sinta, pagkidya. Pwede ito kung gininsindihan, brother, nga, ang DOH may protocol nga, kung ang imo dugo, magsaka, pawayan ka na kadali. Oo. Amo na ang ginasiling nila. Pero Daw may pawayan. limit. 15 minutes. Opo, may limit yapon, brother. Basta hindi lang maglapaw sa 180 ang dugo, pwede ka pa-inject. Pero pag more than that, Hindi, anay. puli ka na. Puli ka na. Puli ka Taway yan. ka na. Kadamo kita sang mga Kag kauto. kung may mga allergies ka, no? Tapos hindi ka na mag-inom sang Definitely, anti-allergies. ang mga- iban, kay tungod na may reaction, mangita magbakuna, kaysa gahuluhilan, may hindi magiganihilan na tawag sinapart, no, sinat bala. Di siyempre normal, kay maski gani sa anti-tetanus, gariak gani aton lawas, di ba? Ting iban ko, no, hinimo nila, giinom sila paracetamol, antis-injekan, dason for the next 12 hours, every 4 hours, sila pasundan. Ti dogin sunod ko man na, Okay. Te, so para wala gid kuya nagsaka hilanat maskin nagtaas sa 36.3 wala gid. Okay. No, so amo na ko daw ka safe daw ligo mo, Patrick, ko, pamati. Patrick Lacson. Oo, parinti mo. Primo mayong agati. Libot-libot mayos bakulod okay gid na ya ngakon ni Primo balo ka partner. Buligan ko gid Nabaksin na ni. ni. Daw wala pa bay Primo pa vaccine man ay. Kito ka sako sang libot mo sa bakulod, no? Umigo tala din sa alaso, Ariman. Bawa. Yan, buot ko nakapabaksin man siya. May damo man takilala man niya. Kuan mo, may amigo man ko nga, hindi na ko mag-mentionar, pero basta kay ti, kakita dagom, kaplang luspad. No, ti damo kita sa mga musina. Sige lang, ti, anon mo kay may kulba man. O, Pero kita. hindi kita mahadlok, mas mahadlok kita kung malatnan kita, guro. Kagti, I think, sa mauna pa baksinan. Sa mga aton ng mga kilala, hindi kilala, mga sa aton tanan kauturan sa Negros, basta ya kuya kapati kuya, basta ikaw magpabaksinar, ginaproteksyonan mo na yung pamilya mo, hindi lang lawas. Amo Amo na siya Amo dapat. gid. So kung palangga mong imo pamilya, Palangga mong community. kung palangga mong komunidad mo, be an example and start it para ang may mga kulba, ang may mga hesitasyon, sila mismo, okay, malang lito nga aton, migo. Huwag manggalit, tila ka ta. Simple Daw naman. ka high moral ka kung mabaksin ka. Tiyo, Kilang di sa totoo, partner, kita mo, ginawa mo ko kapilit na ligad si Mana. Kita mo Gambagi gani. ko nga, brother lang kong blanay. Kita mo ya ga explore gi kita to counter this Oh, pandemic. Pandemic. Yes. Sa January nag ano na ko yung daan, ivermectin. Why pa niya mga issue ang musining? Yang nga nag-ano ka iya sang ano na. Iya na iya sang sapat na iya for animals na nga bulong. May lang kuya. Sige lang, i-try ko lang. Di, why man so far ha? Ano, God will, God, no? God's will, ha? God's will na why gid, ha? God's will, why gid? Sa totoo, gani, kisa kulba ako ni siya. Go, Brad. Di, Hindi. lahat gambal ko, Ario, tilaway lang. Di, subong kita mo, amo na subong. Wala, Gid. oh. So, nag-advance lang ko plak bulan, gali. Mm. Ang iba niya gani, last year, para gali, kay pusipos. Kay Yes. ka mo last year. Kadamo, Vice Gob. Kadamo. Matake man sila. Si Migo, ta Silver Dragon, to, nambalan ko man to. Nga matake man sila. Take ka nanay. Di, Oo. pero daw okay lang. Pero pamangkutaan na yung doktor mo. Yes, isa na siya kabagay nga namigid, no? Pamati man si GSY daw, ah. Ati ho. Oo. Anyway, kita nga daan kita nga mga public official sa tuod lang. Lang kita mag pabakuna gid. Kay siyempre ang ginatubang naton nga daan nga mga
tao Siguro, from all walks of life. Correct. Hindi man ta kapili. Hindi ka gid kapili. Oo, kinanglan manginhimplo man kita sa Tanawa na tanan. every time na lang may positive da sa Kapitolyo, i-lockdown. I-sanitize mo for 3 days. So maguba, mahamper ang operation ta. Hindi ka wala labot. No? Pag may nag-positive, basta ikaw panumdum ka, di kita na ikaw Hindi naman wala. Di siya nag-ahagiman. Ano? Basi nagkamusta ni siya. So, kung panumdumon mo, base ato siya sa accounting, opisina o kung treasurer, hindi mo hakon sekretarya. Nakakadto man to ayhan. Ang papilis Ang papilis ni. Naging perma. Ano? Amo nagasulod sa paminsaron da pero siguro kita mo mangani sa isa ka pamilya kung may magpositive da jutay lang ko kabati daw jutay lang gid na batian ko nga tanan sila nagpositive. Isa lang duwa mula na kung sa 5 isa duwa. Malo ka partner ka pati ko subong nga psychological effect plays a big role sa aton nga lawas. Yes, I believe in that. Pag ang imo psychological effect negative, ga-worry ka. Once you worry, your immune system goes down also. Correct. Yes, amugi na siya. Pero kung on the positive note ka, kisa mas kinaara na, pukay ka positibo si mo, why ka kadayon? Okay. Di, mo na bla ko na bakunahan ka na, medyo positibo na ang imo panumdom. Hindi stress ang Hindi kaya lawas mo. positive sa COVID ha. Oo, hindi lang yung Positive ba? Sa ulo mo. Saro na. Positive mindset. Pag no? positive Think mindset positive. ka, pag Amo na. positive mindset, wala ka tanto stress. Imagine mo kung may nagtupad to si imo kagambal, baw nag-positive to sa. Di ba kung wala ka na bakunahan? Tanan na lang ina-recall mo. Oo, panumdom ka. Di, Psychological psychological face effect. mask siya gatubang, Oo. ga face mask ko ni isang gastorya ko siya, and then tapos namon abi sang storya ng alcohol ko. Amo nagasulod sa pinsan mo. Di ba sige katulog ka pinsar mo? Pero, kung bakod ang immune system mo, hindi ka gid malatnan kay sa tuod lang ba isgob ti mother ko na positive man sa Kamusta bigat. tita? Ti okay na, recovering na. Very good. Daw dali lang siya gani, hindi bla. Yeah, isa sa pinakadasig nga recovery 5 days, sa 6 days lang? 6 days lang diri sa Corazon Locsin. So salamat gid sa mga doktor dira nga nagbulig sa ako ni Loy, no? Sa labi na gid sa kay Dr. Julius Drilon, no? Migota, oo. Kay doktora ko may sang head banda sang aton isang critical care unit kag syempre baisgo would you believe siya lang gid yan nagpositive sa amon kag gin-test kami tanan nga gapalapit sa iya gadalo tanan but well with God's grace kami negative tanan halos so pasalamatan kag subong ti recovering na siya pero ti hindi tanan maswerte may ara gid no kag ti amo na gyapon maghalong kita gyapon kay ari pati kita sa pandemya way pa ni natapos kag magpabakuna gid importante gid kayo Biskop no so amo na Okay, tapos na kita sa bakuna. Now, ano na ba tiyag nyo? ha ito mayuman Normal? Shadow ka normal. wala gid Kita mo daw isog-isog ako magwa. Normal man ang function. Tanan. Ah, normal. Tanan. Daw bakod. bakod Bakod Basta bakod Hoy, problema. na kasi kung hindi bakod lao. Worth it ang bakuna. Worth it. Mayor Macti, anong bago subong sa aton sa Don Salvador? Anong programa ta to? well ti una sa tanan istoryahan naman kami madamo mga proyekto kag halin sa aton pinalangga nga congressman Jingo Balmayor kag sa kay governor Bong Lacson man no way man nila gin pabayan didto Do may mga gina-approve ta Brad last week na supplemental. Oh. Nakita ko to nga sa Dila na po sugid siya. news bagay hindi lana ya. ti may Ipag- meron- Kasi ka pa mati si Gob may nga gala Salamat ka na nga daan kay. Gob salamat gid Gob salamat gid kag nakita mo man imong sitwasyon namon mga dalan nga ino pa kayo ti salamat gid Gob sa pag-responde oo Kita ko to. First phase pa man lang to. ati sige Mayo gali kung ga pabati-bati kadi sa radyo kadto ka di Kita mo permi. si Romayla nagpabati-bati man to ara dahil. Pero yo mas mayo ginay magkadto gid ya. Ahoy. Tubang gid kay gobernador. kag tuod man ni kay hindi man ni sila nga aton lang kundi
bilang mga leaders tingog kita sang pumuluyo kag dalon taman sa aton gobernador sa mga banwa ti ako na role ti may man kay nakita gid gintagaan sang tiyempo sang aton pinangga gobernador nga magkadto gid kay kita gid ang sitwasyon ti nataga-tagaan niya man kag ang aton congressman ti Raman may merkado man to ngayon na Active obra man kay Congressman Jingo gani oh. aperte kapisan aga pa obra tapos aktibo gid perti kapisan man so gid swerte man kami nga sa sining panggobyerno sa sining termino no. So amo na ano pa kaso namon sa Don Salvador sa COVID naglabot kami sa 26 pero 0-0 na kami sa Zero na nagbalik naman sa zero. Yung 0 na naman. Pero Mayor Mac, Naigabla dumdumang first yung invitation. Ari di siya. 0. Zero. Pag nasunod lang, may 6. Tatlo. Pero, Mayor Mac, na supportahon tayo ng Don Salvador, you know why? We have to understand, partner Vice Gov, nga si Don Salvador is catering thousands of visitors every weekend. Amugit. Yes. No? Amugit. So, I would suggest kidya sa Don Salvador nga kung mapabaksin ka mo daya. Because inaangga sa laka, that helps your economy so much mo. Yes, dako gid nga Dako na nga employment, bagay, dako, no? business, So, tanan. Oo. So for the sake sa pangabuhi sa mga Kinahanglan gid. pumuluyo da. Kuya sa gusto tiya partner ko hindi ya ang motorista ya kada Sabado Domingo yan Tamo gimpunggan. gid, no? Thank you gid for the suggestion board member Andrew kay ti siyempre Ay, consider ko na destination nila pa DSB tanay mayo to mga pil kita. at kay mabugnaw gyapon subong Vice Gov no mabugnaw gyapon ang Isubong lang adlaw pila ka grupo gat take sakon dio. Partner sa kata Don Salvador lingko dahil lang gid kini alas 11 kuya sa May obligasyon man ta May diyo obligasyon. sa kahanginan. kudason naman Oo. ati sige. Pwede na mo na makita at as early as 6 to 7 a.m. Para na. Ang dala na pakadtutumur sa Don Salvador, halos Yes. motor na kita mo. At mga 4 p.m., 5 p.m., kita mo na gadululog liwat. Yes, may So- grupo nga kuan nga agahan, may udtuhan, may hapunan. So ako ya mo number ko nga, I think it's time nga, maski magabot baksin tao, may makuhaan ta. Oh. Ang Don Salvador, anong tabi ko, it is a, lugar na ginakadto sang lain-lain nga pumuluyo. So, we protect Don Salvador at the same time, we protect the people that goes up to Don Salvador Benedicto. Priority man namon dason kun mahimo ang mga ga-serve nga mga Sa restaurant. waiters and waitresses naton tanan no. So sige lang pasunod lang gid Matamaton ta na Mayor Mac. Sige, Vice Gov. Kapisan sa ngaton nga amigo da nga mayor o. Formado pa ya permi. Tanawa bla. Ara Kaya na kaway ka. Makway ka may na-notice amon niya do ha? nga naka-blow ka mo. Oo, naka-blue gali oh. Color of the day. Ang sa amon niya do ati. So ikaw yaw. Earth tone ta subong. Earth tone ta na subong Igo kay ko niya, daw partner niya. Sista niya. Kabalo ni siya mo kay kung anong colors ang t-shirt niya mo ang color sapatos siya. Kaga Ati sapatos daw. siya. Hindi ang akon lang gid ya nga mahatag man niya tips sa mga mamo sina. Kung anong color sang imo sapatos, amo man color sang imo nga paha. mo man. Hindi I mean sa kay titanawa bla kung ga black ka kag brown ang imos pa. Ang paha mo duson black ang sapatos mo tanawa di patakin ka pa. Hindi gid Sa akon migo sa province, sa mumana. Si Board Tinto, muna idol taman kayo. Kung yelo ang bayo, yelo man sapatos. oh. Oh. Board, may nga daw gabamati ka man Pamatin siya da. Amigo taman Raymond. Oo. About it. Oo. Abi, kamo nga duwa ha. Ini yung na niya daso na lang ko Vice ko. Oh, sige. Para i-promote mo man kung ano. Ito kagi man to nga daan. Amo pa nang ginatanaw ko. Tingnan ba lang ko man si partner Raymond. Masaka ka di nga daan sa Action Radio. Sining common. Mari ka third floor daw ka. Kay kaagi ka man COVID. Kagang iya COVID partner. Ito lahog-lahog ha. Ang kay Mayor Raymond. Oh, Share kami nga doha kay pareho kami kagti. Siya. Si Mayor Raymond, batchmate ko gid mo. Oh. Kaglap migo ko gid kayo. Siling ko pa rin. Pero ang ginshare niya sa ako niya board is gindala-dala ya for 2 weeks. Tiki pinsarya, okay lang mo. Kataro lang. Amo na gani nga isama ni gani nga advice ko sa mga kautura naton nga pamati. Nga pagka daw 3 days nga daw ay gauntat ang inyo sulusipon Lakat kag na. ubo-ubo. Birahan nyo na nga daan kadto na kamo sa doktor daw kung pa kuha na kamo antibiotic nyo.
Kay para ang virus dira o kung ang ano na viral na mo. Oo. Para nga matapna na. So kung COVID man na siya, kung hindi COVID, maski pa kay kung COVID na, kung kagwik ang imo nga immune system, dakpo ni gikas na. Takpo ka. Pero kung well, of course maagapan mo early pa kundi mas hindi ka matamaan. Ang delikado gid sa COVID kung dakpo niya pneumonia. Ate amo gina siya. Dragi na mo na. Respiratory. So Laban nga cases na nagtaliwan, pneumonia, grabe no? respiratory. Because part Dira of ka ginmabalda. pneumonia is COVID. Oh. Oo, isa na ka pneumonia man ang COVID. Isa o dragi kay eventually hindi ka mapatay sa COVID. Patso niya ka sa lain nga masakit. Lain, no? Masakay siya. Tapos mag-failure na tanan ng imo nga mga system dira, dag-agyo niyang kidney mo, ang liver mo. Amo na Kamo to sa akon, brad, gambal pa ko sa doktor. Dok, pasibo din ako kagawa. Wala naman ko binabatsa. Sali nga, sang doktor sa akon, Andro, why ka na gani maginabatsag? Kung imo x-ray ka pakita nga hindi pa klaro. no, di kilanlan ni ano gid ara. Amo to naglabot ko 11 days nga na ano nga remdesivir. Amo na siya Kung nabatyan. pigaw-pigaw manigali brad ang imo nga kidney kaga liver mo. Ti brad, Ay, sa isog to. ni kayo nga bulong. Tignan pa pala maka. Kasalbar sa imo. Pag antis ka gagaan. Pero maka waiver. Nagkamahal pa sang tunto yan eh. Kakaiwat pa ba isgob? Nagkaiwat pa. Oo, hindi basta-basta nga makakuha ka. So, halungan, tagida nga aton galingon. Yes, kag mapabakuna gid kita. Pabakuna, Ang balik gid yapon Balik sa yapon istorya. sa balik istorya nga kita kay bakuna. amuning solusyon. Hindi ka mo magkulba-kulba dira, pabaksin na kamo. Kadto kamo sa mga inyo da health officer in every municipalities and cities. Hindi Kag lang sa gid mga brad, mayors, supon da kanay. Okay. Ang aton pinalangga nga gobernador nag-text. Oh, Gob. Gob mayong Agada. aga kaghambal sa ho. Mayor Mac. Breakfast ta sa Don Salvador kuno. Oh, baw, ti hugi ah. Go ba? Planuhon tani Kon kon tato Gob ang iya nga mo lang nagpulada yung dalungga niya Gob. Ay tudlo naman na siya Gob. Pwede anon tani project ko. Ay, hindi. One at a time lang. Hindi man madamo man si Gob gina Hindi, buligan. at tatuaga pa, mag-ribbon cutting si Gob sang iya nga project At na ginbutan okay gid. to. Akadamo pa. Oo, Groundbreaking. hindi dako nga bagay. Pwede gid. Pwede gid kayo. Eh, Tamo ga pa mati gina siya. Schedule ta gid. Oo. Schedule ta. Oo. kag dason, Gob daw 1 month na. Invite ka naman namon di Gob. Gani man pwede gid kayo. Oo. Salamat gid nga daan Gob ah. Pero tinga mapabati ba? Tipo dalang gid. Kapo dala ka tupin niya go boy. Way pa kay do. Dali na. Ito. Hindi kilanlan mo padalak siya na panita na kag na-chop na black. Oh, sige. Sulod na lang sa Balon niya. Sige ah. Tupperware da. Kay balo ka si Gob niya kung gisaya makuha na lang niya dayon kag Na, mag instant ni mo. Sang sa siya pa mag ano karon to panit karon to. Sige Vice Gob. Makarbes taliwat ah. Hindi kag dason ang paborito ya bla. Basi maka-order kita to kay Dr. Drilon atong daw may egg do pag kung pinadala niya ko. Regalo ng Jerry C. Tiho. Hindi it's, nang deviled eggs. Na do anyway, sige lang. Sige ah. So, Ipang-lista only na. going back Yes. sa imo to nga, what's new in Don Salvador? Ati damo mangyapon balik na sa may ga hike naman, may baga daw okay naman pero of course gabantay kami gyapon no kon sa Biyernes, Sabado, Domingo pinakasako ga mga inadlaw sa amon banwa. Tiga patrolya gyapon no ang aton kapulisan, ang aton mga health enforcers. Peace and order ta okay. Ati so far okay gid no. Ginakalipay man na namon nga daw tawhay na gid kayo nga amon banwa kag ti siyempre way na ang traffic ara na da ang kapakadto sa Sagay galabay na sa Don Salvador kadto pagid sa Tubuso diri nagaagi Calatrava no kag kuandira bang permi gaagi gani si board member Araceli no so Board Sumusa oo. ang chairman committee on health naton. Yes, kag of course di si board member pagid Mumoy
Umoy. Dibulgado. Dibulgado. SK ka, Pochulo. Pochulo. Chulo, draman. Oo. So, anyway, so far, damo ka pala tindog. Pero ginabantayan man naton kay Mga platindog nga. platindog sa mga resorts. So, ti ginapang tanaw man naton kay iban may mga jutay man nga mga violation kag call ta man ang atensyon nila. So, gulo balanse lang. Mula na Vice Basta Gov. kung So far, anong policy dariya sang imo munisipyo, sila lang sundon man na nila. yes. Pero Mayor Mac, no? Pero nami man ayoon dagid ni mga gaalagi sa Don Salvador ang gamotor kada Sabado Domingo. Mga gwapo da nga auto, Yes. no? Halong lang perme, no? Hindi lang Abaw. pang mag-drive dasig da basta ara Bauti na kada, amugid no? na. Oo. Let us Sakto. enjoy the view. Let us enjoy the nami nga chimpo. Pero inablang mga gapadayaw, da bla drives dalan, bla nga daw kadelikado kisama ng, you know, May aragid mapasikat kag no, magpa liyog lang. Kay, mayo lang na iya kung ikaw gapasikat, ikaw lang yan matumba. Ati Pero galing yung lain, bla, basi may madalasa ka pa yung iban, bla nga inosente. So, enjoy yun talang ang dalan sang Don Salvador, enjoy yun talang chimpo sang Don Salvador, kagkagwapo sang Don Salvador. Pero importante, safety ta. yes, safety gid sa So, tanan, kay- napanawagan kuya sa tanan na nag-drive sa motor, tanan na nag-drive sa auto, dira. Yes. Let us enjoy, no? But don't give up ang safety na. Correct. Oo, mayo tani kung may spare parts ni ko galingon. Nakita ko sa Facebook sang isa ka adlaw, Kung baka da, baka nasugatan na yung auto, ang motor, kapasaka, do 15 ka motor, sun may auto, sus ang gaalawas bala sa ilalin niya, ti malaki sa kon makita kag batalipangdan pukuti ko madisgrasyata hindi ta nang balik mo. Huwag pa na helmet. Daw may ara man na. may ara naman tanan. Daw subong niya daw lo stricto na subong sa helmet na daw mayo-mayo na. Kag ti siyempre sa amon man matipanan namon kung may isa da o nga maksidente pero ti kung ato na may aksidente na nga nauna ang masunod nga mga aksidente hindi mo na matipanan kay way ka natawo no so halong lang ta so that lawig pa ni sadya pa ning kabuhi ni nugay ta kadali Mugid ah. so ta mo na malawig-lawig pa ta Pagkikita sang pandemic subong tapos Ari pa. pinalumba ka mo da kag kala disgrasya abi paghalong ka mo. Halong lang enjoy na ba ko enjoy. ati hoy amo man Wala ang ta gusto na ginakuha ang ila kalipay but we want their safety. oo damo pa Ja disgrasya ganing halong. Mugid. yes vice Gov. Ara sa lugar pero ang isa to ya nga Wala sa lugar. Halong. bungguan niya ti abi. Oh, Kalapat safety, sa dalan safety. kabungguan ay pang duha ka motor. Ati ho, iti. Amo. Mo ginang tawag nga aksidente gid kag ti siyempre pasobra na kita sa aton kasarang kag abilidad. Ti amo na siya ang maano naton no. Kag ti safety gid sa tanan hindi kami luyag nga may maano man disgrasya gid dira. Nagtapos importante lang yan sa amon nga ti sadya lang ang tanan no. Kag padayon lang sa Hindi gid negosyo. maglipat sa pagpangamuyo gid. Yes, Vice Gov. Ay, so kita mo while dugay 11:48 na. Abi ma-break tabla na idri okay maano tadi sa mga greet naman tadi. Ila naman. Oo, na-greet ko na nga ako na sister-in-law kay Sandra. Ari di CDA stupad ko. Kay oy Joel. Oh, kamusta na si Joel? Tara. Oh, well, kamusta? Di ka subong. Okay. Ay Fiery, aragali si Pam, good morning. Okay, Nancy, kamusta ang yado ko da? Nance, normal. Oh, tapos kay Brad Alfredo, Brad, mayong agalanda. Kay Sam Mar. Oh, si Ryan Paburada. Mayo Okay Diding Alojamiento. Okay, good morning. And then kay sino ni? Summer para sa Pumuluyo. Okay, Ryan Yapon. And then kay Wilma Ledesma. Wilma yung Tolanda sa taga Barangay Talok. Kay Don Pilyado, mayong aga. Kaya Marilo Aries.
Okay, mayong aga da sa inyo man. Salamat sa pagpamati Kay Brad Orlan, mayong aga man da. And then, okay. Taga Kubay, si Purita Demirin, mayong aga man da sa inyo. Mga balo ka gina isa-isatan lang ni kay kung isa ba sibla hindi tadi ma-greet sila masapawan naman ti kung magtapos ng aton nga programa. Ulihi naman sila. Okay, kag sino pa gini? Bawari na kay do hindi natakita mayo. Kay Janet Flores. Okay, Janet mayong aga man da. Kay Jen Joris Yurong. Good morning, Mayor Marks. Okay. Idol ya ka ko, no? Si Bauti, thank you, hi. Kaya classmate ko, Ilmo Pinikito, mayo gid partner. Tapos kaya si Janet Biga Franca. Hello, Net. Good morning. Have a blessed Sunday. And then kay Attorney Maki. Attorney Maki, mayong aga manda. Kay Jomar Balesteros Ong. Okay. Purok Busay, Barangay Kabog, Bacolod City, mayong ugtulanda, Mar. Kay Agapito Di Vinegracia, Vice Governor Montelibano, and Mayor Mac, more power. Thank you. Kay Thank you. Eddie Laos, good morning. Kay board member Andrew, ga-monitor kami diri. Monitor sila kuno dito So, Along ka mo along kami. okay, kay Marileda sa din si Marileda subong niya. Aragali sa Japan. Yamagishi. Okay. Every Sunday ka pa matig ini siya sa aton So kamusta lang da sa Japan Daw namit kita ni kadto subong to kay Bauti, kahidlaw na. Kahidlaw na. Kay Robert Castro, yung aga vice. Okay, Bert mayong aga landa. Kaya okay, kon mayong aga manda kay Maricon Tilanas Okay. Okay, masend ko anay star sa isa ko ka FB. Okay, sige sige Leda, send lang da star Manjo Arneho. Mayong aga Man, okay, Manjong, okay. Ngayong aga ko na sa inyo nga duwa. Basi may arada, si Pearl Goyha. Good noon, Pearl. Okay. Sino pagid ni? Kay Brad ko, Dave. Tanaw man subong Ferrer. Brad, mayong ang aga da sa New York. Sino pagid ni? Kay Bianca Yanson Galo. Okay. Galyo. Okay. Basta Bianca. Mayong aga landa sa taga Arisbia. Kay Edna Gomez. Okay. Greetings. Mayong aga man, Edna. Kay okay. Kagabi pa ya si migo mo Kap Jojo Alandoni niya ma-monitor ko boss. Tiling ko sige Jo, igrita ka. Kagabi pa lang yung text na mo. Ay, landa sa'yo. Di mo mayong ugto da si mo. Kay Junel Pasco, okay? SK sa Gimet, La Carlota. Okay, Patrick sa DOH Astra first chat na nagali si Board Patrick. Nakapabaksin na siya sa SM ko no ho. Ati, very good, primo. Okay, makonsihal ka na nga daan. Hindi. Makonsihal ka na kundi manginim. Okay, sige Kay Fritzy Malakaman, good morning. Kay Dina Discrepito, good morning. Din, okay. Robert Castro, okay. TY Brad for your good info. Thank you. Sige Kay may kalasmate ko, Steve Bering, Tagalaglang Steve, mayong agada. Kay Melchor Rumbines, good noon. Okay. Kay Amar, Hubert Amar, mga migutan nila Carlota. Jesus. Mayong ugtulanda. Kay Ronnie Manang Haya. Good morning. Saga pamati to sa Sauga Monitor Saudi Arabia. Kamusta ka mo da Saudi Arabia? Basi may arada nga ga-greet sa inyo.
Wala. Do sa ako, gulat ko daw, ay gid. Daway gid. Ikaw ya Board Andrew. Kaya hindi Kaya sila. mo manadis la? Okay. Kaya Gagi sa prinsipyo sa Villa Asensio Alay. Unon Mayor DSB. Okay, sa imo ni Guro ano Mac sa imo ni nga Atihay lang da. kaya Julius Estares. Jules, okay, mayong agaman na kay John Del Monte. Mayong Ugto, Vice Gov from Barangay 3. Thank you, Gid, sa Tagala Carlota sa tanan niya pamati sini nga programa. Yes. So, basi miyara pagig mo sa inyong the why naman gali kita mo. But anyway, Oh, sige, Vice Gov. what's next? Board Andrew? Daw wine man, di hopefully mula na. Di mapabakuna na ta. Mamulang gid na, muna. Tapos na mga gabing bakuna. Tani hindi na. Tani nga aton mga kauturan, di na kamo mahadlok kay iya kita niyo man nga ni nga kami. Sa una mo man nagapanumdum man kami do kakulbaan. Puti nakita namo ng realidad nga kinahanglan na. So we first na kami nag-una kay gusto naman makita nyo nga ubrahan nyo man. Hindi Kinahanglan tayo Mamo ni makasalbar sa atin, hindi ni makapakalain sa atin. Yes, mo gina siya Board Andrew, no? Salab la kung kisa nga pag-intindi sang bakuna kay may mga iban pa nga primero abi nila daw pareho balas manok nga maratay ka kung hindi kay bakunahan ang imong tupad, no? Pero hindi ni siya yamon sa tawo nga bakuna lain niya. Kasilaw sa imong ritos sa Board Andrew. Nga ulo arito samanta para kuno abi man blaw. Ikaw Max na do mayara ka man. Away. Kita ta kami ara. Wala. Gay ka gani. Wala Beng, mabalaw na buho. buho, iya. Nakita ta man ka? Ilang daw well anyway. Siguro by next week it's another day naman for us nga mag ano naman ang aton nga iserbisyo whatever the programa ni Goba. Oo. Sa aton nga last week to may supplemental budget sa nga ginpadala. So approved to. Kagdo ka tahom sa to ng mga programa baysa. Ang iyagin pangbutang. Siya na lang na iya ma-broadcast. Correct. Hindi ta sa pag-iunahan. Hindi May gid. tip na tadias migo tay. Ati gin pangamuyuan taman na. Gina sa Batman, no? Gina sa Batman. Kung pinya ni Gob. Ati padala ta to. Kailangan na slice na. Sige. Basta mga buot ka lang kaga-suportar ka lang perme. Maabot gid ang grasya gid, no? Nagkukupirar ka lang bala. Walang tawa. This is a lesson, no? Tanwabla. Hindi makamupo sa unas politika, no? Si buong tanan tao, puti tanwabla. Ati mo gid. So, ang serbisyo, lagi dili pili. No? So, Yes. so mula, no? Tayo sa tanan, tada ka mayor, yung amigo, bilap na yung tabla ba? Oh. Kaya, na ma-unite talaga ni for COVID, di ba tayo mag-unite for Negros, unano? Ati kilanglan gid, kilanglan isa gid. lang ang policy naton para may puntariya bla. Oo. May direksyon. Correct. Yes. Ay basi kon amon ing ato ni lain man yang imo dati. Di gina. Imo na naman. Imo gina iya. Ti amugin man na nami man na siya nga topiko sa sunod nga programa naton Vice Gob, no? May ti It should be nga kilanlan amo gani na mga LGUs gina-invite namon ni Board Andrew yes. kay para mabalaan taman kag mabatian man sang ilang nga mga constituents sa syudad o kung sa municipalities kung anong direksyon sang leader nila. Yes, Vice Gob. No? Kay tigi tayo support man lang mo. Oo. Masuportar man lang ta basta sa kayuhan sang tanan. Definitely, no? Kay kun gaukyo ng tanan, Tapos, madasig mahapos ang pag implementar sa mga proyekto madasig. Kilanlan ara bala ang development Yes. nagaabot halin sa province pakadto sa mga LGUs nga ginasakop sa probinsya. Yes, Vice Gob. Ito kita mo dali na lang Siguro amo na ni siguro ang aton nga pag lisensya nga Una iban na pa kami. di. Aryo, may isa pa gid gali. Si Omega paabot pa si Angela gapamati Jen. mayong aga. Ang ugto. Villafranca, okay. Tapos si Ariel Palma.
Okay, kagamon maabtik nga mapisan nga mayo taga Don Salvador Yes, ganin. amo nang number 1 na namon nga. Si Ariel Palma. Oo. Yan mayong ogto manda. Sige. Kag si Grill Smalls. Okay, mayo gid kun mayor pagid si sige na lang anay Yeah. Ilan. Okay lang na maabot gid kita da. Ari man kami gyapon ah. Smalls maabot gid kita da sa amo sina. Okay Tapos si Terence Jane Cordoba. Good morning. Good morning man sa inyo kuno adua. Morning. Kay Good morning. Nal Creek Sarabia. Okay. Good noon. Taga Cebu. Ano ni man? Good noon sir sa inyong tanan. Watching live from Cebu. Quarantine by OWA. Don't worry. Okay. Halong lang da. Pamayuha Halong lang, Hindi mo na. Pabasko na. God bless. Kay License Joe Magbanwa. Mayong aga. Kay Julius Istares. Okay, mayong aga manda sa imo Jules Sir, invite si Kong Albi. Yes, maabot gina. I-invite agad na si Kong Albi dire. And then okay, ang ako nga parinti kay ng Mujin Ferrer, mayong aga manda kay okay. So sa liwat, mayong ugto sa inyo tanan. God bless. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.